Usa ka mainitong pag-abi-abi, mura po ako'y tagbay. Maayong buntag sa tanan. Kining akong nahimutangan mga kaigsunan karon nga buntag, promosyon, oportunidad, mga salamat ko sa Ginoo nga na-promote ko karon. O nga kung ang tao maninguha sa iyang promosyon, daghan siyang kontra. Pero kung ang Dios mo i-promote kaniya, walay magbanha. Mga salamat ko sa Ginoo mga kaigsunan. Maayo jud bisan kun saon, maayo jud ang atong Ginoo. Ang atong tuig karon mga kaigsunan is 2024. Pero sa mga Hudiyo, nag-celebrate na sila New Year, October 2. At anhapas Enero. Sa pa, ang kalendaryo karon sa Pilipinas is 2024. Ang kalendaryo karon sa mga Hudiyo is 5785. Ang 5 mga kaigsunan kaysa mga Hudiyo, ang matag numero na ay kahulugan. Ang kahulugan sa numero 5, people. Amor. Kunya kaysa sa mga Jews kalendar is 5785 man, duhaman ka numero 5 is double people. Double grace yan. Grace yan. Double grace. Hindi matabas-tabas. Mga naman kasana yan, so kung hindi mapahinga ng oras, malapitan nila. Mga dinhi mga kaizonan sa pulong sa Ginoo, salamat mo sa mga kahigayunan. Ingon pa din ang ating bersikulo ang ipahayag. Kanang akong Bible mga kaigsunan, minahal magid na. Minahal dito nahot to ang Bible. Pero karon pa naman nakalitan. Mga salamat ko Ginoo kay bisan nalimtan ni Ama. Ingon pa sa Salmo 116 versikulo 12. 116 versikulo 12. What must I give you, Lord, for being so good to me? Balikod ko mga kaigsunan, Salmo 116, verse 12. What must I give you, Lord, for being good to me? Mga kaigsunan, maayo bang Ginoo sa imong kinabuhi? Mga salamat at ginapay lang yung versikulo kaya na rin kasama. Salmo 103. Salmo 103. Versikulo 2. Ingon ang Biblia. With all my heart, I praise the Lord. I will never forget. May mo ba? Sultihan yung tapan nga. I will never forget. Ay, kalendot nga, Domingo ba na ito? With all my heart, I praise the Lord. I will never forget how kind He has been. Dapat. Ginoo imong pulong nga nasulat sa papel. Among giangkon nga mabuhi kinis among kasing-kasing. Salamat Ginoo sa giya o sa lamdag sa balaan na
Espiritu Santo, gipasidunggan, gipataas, gihimaya, giday kung isimba ka na mamahan. In Jesus' name. Amen. Dining, butang ka mga kaigsunan, diha siguro na sa Bisaya nga Bible, murag kinamaduhan pa siguro na ito pagka-sulti. Maaduhan na rin sa English, samot na dito Bisaya. Pero ang topiko nga, ipa-update karon mga kaigsunan na kabuntagon, kay di man kung mahimo o magmensahe o buhay signboard. Na ganay topic, kay aron, pinabaga ninyo yung mga tuglaing dapit, busakay ka o truck na way signboard. Di ka musakay o truck na way signboard, kay muna hindi mo asa man mo ato, abis ang asa. Kanus aman ni Moranga, abis ang kanus ang. Ang topiko nga ipaambit karong buntag mga kaigsunan, rendering something to God. Niya ako gining utuhan o kanang tima na dyan, karang parang maklaro, na bisag di mahuman ang mensahe karon, makatuod ta o asa ta mo. Ang tema na ipaambit karong buntag mga kaigsunan mo ni, what shall I render to God for all His benefits towards me? Bisag ka na ara mga kaigsunan sa utabunan ng naano. Amen ba? Saan ka na? Bisag namuling na tao kina? Basta mo pinain. Kung sa may akong ikabalos sa imong pagkamaayo, Ginoo. Bisag na sa mga kaigsunan na ako gitay daghang dili maayo kanato, pero ang Dios nagpabiling maayo nato. Mga maunay maunay pinakamaayo sa tanan. What shall I offer? What shall I render? Kanang pulong mga kaigsunan nga render, sa Tagalog pa, maibibigay. Lord, ano ang maibibigay ko sa iyo? Sakto ba? Wala na di mama o pagkatagalog, basta tayo may Tagalog. Mga, sa laing mga kaigsunan, ang word na render in Tagalog is maibibigay. Sa laing paging word is ibabayan. Sa laing paging Tagalog word is igawan. Okay ba sa tayo? Handog. Sa English pa, return. Sa ating pa mga kaigsunan, kung sa may akong ikabalos kanimo, Ginoo, sa imong pagkamaayo nato. Ano dito na ito? Sigsaan yung balanse. Bisag sa balanse mga kaigsunan. Number 1, at ang butanag number 1, hindi mo kung magdugay. Dahil ka na ito kung magdugay, hindi na tapapalikon. Dapat mo pwede ba nadugad na ng ilang mensahe sa kunay langit? Ang teknik, di magdugay, araw pabalikon. Mga kaigsunan number 1, what shall I render to God for all His benefits toward me? Number 1, serve the Lord God without reservation always. Alagaran nato ang Ginoo without reservation. Kanang tuno-tuno. Di ba naman ito'y kanta des ni Age? Ituno mo. Sabi na ito. Ibubos mo. Ituno. Tingin mga kaigsunan. Tingnan pa sa Marcos. Sa Marcos. Marcos Kapitulo 14, versikulo 3. Nagingo lang yung pulong. Sa ilo ako mga kaigsunan na in-English man eh. Ako lang kasama sa English. Bago na itong Binisaya. Jesus was eating. Pwede ba nalipay o eating? Jesus was eating in Bethany and the home of Simon. Who once had leprosy when a woman came in with a very expensive bottle of sweet smelling perfume. After breaking it open, she poured the perfume on Jesus' head. Verse 4.
Ingon pa sa versikulo 4, this made some of the guests angry and they complained, why such a waste? We could have sold this perfume for more than 300 silver coin and given the money to the poor. So they started saying cruel things to the woman. Dinhi mga kaigsonan, akong balikon, ang tema, unsay akong ikabalos sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Number 1 nga rason, serve the Lord without reservation. Alagaron nato ang Ginoo sa may binisayang reservation. Reserva. Hindi pa rin na siguro reserva. Serve the Lord without reservation. Kana managwa na bilin-bilin ha. Alagaran nato na tumutulo na eh. Ang example na naka-example ka ng serve the Lord without reservation, ang example parang masabtan maunit. Katong babae. Kanang babae mga kaigsoon na sa Marcos Kapitulo 14, versikulo 3 o 5. Probably mga kaigsoon refers to Mary, the sisters of Nazareth. Mauna siya. Unsa mga kaigsoon, kung imo nang basahon diha sa sibuhan nga pagkabasa, si Maria mautong naghila kunya ang iyang buhok iyang gitrapo sa tiil sa atong Ginoo. Unya, pagkahuman, ang iyang pahumot, iyang gibubo sa lawas sa atong Ginoo. Sa iyang kong gibuhat, daghay na suko. Kung sa ating pagbutot, magandang na ito. Nasuko ang uban, ingon tong uban nga, sayong ka, o kana ang imong pahumot, imo nang gibaligya, o kang halin gihatag sa mga kabos, daghan pa ni ana ang makatagamtan. Formahan ko. Pero alang kang Maria mga kaigsonan, maoto'y pinakadabis nga iyang gihimo para sa Ginoo. Sana pa mga kaigsonan, ang tinuod nga nahigugma. Pinabay tinuod nga nahigugma. Kanang atong asawa, ito din ang hinigugma tinuod. Amin ba mga bana? Yes, man. Praise God. Ako po mga asawa, vice versa. Hinigugma po ninyo ang inyong mga bana. Pero kitang mga bana, kanang atong asawa, kung naamang kanihigayon, tagain ang panahon, magdihit mo, kamurang duha. At lumastanda. Tumulit ko magpatuog sa kagabi eh. Ibigin ng mga bata kay aliwalas. So yun lang. So yun yung tambaga. Makasinati mo o ang inyong pagmahapon dugot sa ito ba? Ang istorya pa mo dito, kamurang duha, may mo dito sa una. Noon. Ngayon, wala na kita itong istorya. Sa ato pa mga kaigsonan, ang tinuod nga nahigugma o nagmahal, muhatag o pinakamaayo ngadto sa iyang higugma. Kita mga bana, pinaghigugma na ang asawa. Nagmuhatag ka, kung sing-sing, ano ng plastic. Ano nga, matong pa din mga kaigsonan, ang pinaka-the best nimo nga naa nimo pwede nimo ikahatag. Kining babae mga kaigsonan na nagka-record sa Biblia sa Mateo, Marcos 14 versikulo 3 o 4 tungod sa iyang paghigugma sa Ginoo kadto kung iyang pahumot mga kaigsonan mao ni ato ning basahan. Kadtong iyang pahumot mga kaigsonan, it was genuine. Genuine to. Not imitation. Ganun na imitation God or adulterated. It was very costly. Labihan siyang mahal. At ang inang gihimo mga kaigsonan, sa laing pang pagkasursi, kanang pulong adulterated sa Tagalog words pa na niya, walang halo. Pure. Pure. Why sagol? Sa
Ato pang sinultihan, buhay sa moon. Kani ato uprain pa, tangguay kung buhay ka. Buhay sa moon. Kaya, it was very costly. Aram din mahala, mga kaigsonan. She broke the seal that keep the fragrance preserved. Saan ka pa, matod pa diha mga kaigsonan, it is believed by some that this ointment would have been worth sa tuig 20, sa tuig mga kaigsonan 2003, gi-compute ni, kining kahumot nga naa sa babae nga iyang gibuak dito sa tiilan sa atong Ginoo. Ni kantidad ni mga kaigsonan sa 2003 currency, ni kantidad na og 10,000 US dollar. Pero iya tong gihimo tungod sa Ginoo. Nga naman iya man tong gihimo kay nahigugma siya sa Ginoo. Amen. Salamat ang Ginoo mo kay Sona. Basta manigugma, hindi mo ko ng tanan. Malipay lang ang iyong gihigugma. Gihigugma man natin ang Ginoo. Nahigugma magiging ang Ginoo. Lipaya siya kay lipayon ka. Na, parang gapon na, kung ang imong ginikanan nahimuot sa imuha, uy, simple, tag 30,000, ihatag nimo, okay na tayo na. Pero buangon. Wala sa dapat kita ginawa ko mga kaigsonan. Ang pagsabot sa tayo, ang kasukok ng mga ka. Kini mga kaigsonan, pagkanay, karang tulong sa Ginoo. Unsay akong ikabalos sa pagkamaayo sa Dios sa akong kinabuhi. Matod pa sa maong bersikulo, sa Marcos 14, versikulo 3 o 3, ang gibuhat sa babae mga kaigsonan, iyang gibuak ang iyang mahalon na pahumot o gibutang dito sa ilan sa ating Ginoo. Bisag kung sa tukamahal, wa niya igsapayan, malipay kung mahimuot lang ang ating Ginoo. Naranay mga kaigsonan. Parang example, sa imong bursa, na diha ang 1,000, na diha ang 500, na diha ang 200, na diha ang 100, na padiha ang 50 pesos, na padiha ang 20 pesos. Sa panahon sa maka, ako bitaw kainan itong mga sapot na mga pastor. Sa among sapot na area, 18 ni kabuok, pastor, 18 po na kasimbahan. Karon ang kainan itong nga, magbutang mo o opering, butang ni opom, kanang ilawang ba? Kaya kung na ay sincere ibutang, mutigo. Pero na ay po, motor. Mga, tingnan mga personan, matod pa diha. Matod pa din mga kaigsunan, ang katong gihatag sa babae mga kaigsunan, pure to. Pinakamahal, iya tong gituman, iya tong gihimo, tungod sa iyang pagmahal sa atong Ginoo. Sa atong mariay, lapted na pagkasulti, ang tinuod nga nahigugma o pagmahal, bisan pa na kung sa kakostli, kalipay niya ihatag na nato sa atong Ginoo. Di magsapayan mga kaigsunan kay ingani rin mga kaigsunan, kung ang Ginoo mo ay atong hatagan, sama na nga ang Ginoo imong gipahuwam. Kung ang Ginoo atong pahulamon, 100% kapin panane siya gayud bubayan. Pero kung atong silingan, mari pahuwam marabugog 200. Kay karong Birnis makadawat ng pusa. Makadawat karong Birnis ang palitan. Napuo na lang ka Birnis, wahid alili. Hindi ang tao. Hindi ko na atay utang mga kaigsunan. Usahay pa yung utang doon, makakuan. Kasulti na, katulala sa Tagalog pa. Maka-amnesya. Hindi na atay utang, maka-amnesya. Karon, naatay utang. Ningadto ka sa McDo, umay. Hik-order ka nito. Nga, lingkod ka dito. Hikao na. Araw na itong taon-taon. Di abot man ang imong giutangan. Hikalit lang kagliso yung anak. Experience na mga kaigsunan. Hindi ko nili malisa. Experience yan eh. Kita na ay utang, di
gwapong dalan, ganun yan katong mahinagbo. Ako na tumagi sa aking anak trabaho. Mga salamat as Ginoo, maayo din siya mga kaigsunan. Bisa kung sa bubalin ito, maayo yun ang atong Ginoo. Mga dami na siguro taman. Kaya sunod na uban. Kaya kapag sa manang daghay pinili sa bata, nag-ay na. Di na mapusunan. Di na mapusunan. Mga wala man yung mga kaigsunan ka buok, puno, pero usara naman sa ato ang sarap. Sunod na po ng uban. Kung naapay gayon, di pa Ginoo balik, pakita ka. Pero bubalik ang Ginoo ko niya, iligo magkasal, di ka na siya makahanimon. Kung salamat kita sa Ginoo ning tanan. Mga balikon ko mga kaigsunan, what shall I offer? What shall I render to God for all His benefits towards me? Serve the Lord without reservation. Ikaduha mga kaigsunan, take time to pray. God is listening. Hataging panahon ang Ginoo kay ang Dios. Hataging panahon ang Dios diha sa pag-ampok kay siya mamati kaninyo. Mga mamati gid ang atong Ginoo mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo niini mga kaigsunan. Ang example daan nga take time to pray. God is listening si Abraham. Pila magkatuig si Abraham mga kaigsunan. Nagipadayon sa Ginoo, ingon ang Ginoo, Abraham, mga anak ka og lalaki. Pila na edad ni Abraham, giingnan sa Ginoo. 75 years old na sila. Niingon ang Ginoo, Abraham, makabatol kang anak na lalaki. Si Abraham, aman kong tuwa. Yes, the Lord, yes. 76, 78, 90, 80, 81, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Wala pa ginapon yung anak. Hindi ka ba din? Why? Anak si Abraham mga kaisot, tiguang na. Pero pag-abot pa niya 100, ang si Sarah, pag isang asawa ni Abot nag-95 ang edad, si Sarah mga kaigsunan naglihi. Nagsuka-suka dito sa ilang nababi. Nagayo og mangga. Sa ating panahon, puro magbiblik na nagkaroon. Kung nga nila kahimo gano'n. Pero kay Ginoo may nagsukutin mga kaigsunan, basta Ginoo ang mo-promise, iya din ang tumanon. Ang ato din ni magbuhatan ng ano sa ayaw na kung pagtuna. Mga ang ato din ni mga kaigsunan, ang itakiwas ang istorya ay wala. Nakakamanailain. Ako yung kiwas ang istorya mga kaigsunan. Diha ba ito'y agila? Sino may nakailan yung langgam na agila? Uwa. Kanang na ay managit itong piso na manok. Manok. May na managit. Ang agila na langgam, dito siya nagbuhat og sahag, dito pinakataas na buton, dito kanang kabatuan, dito pampang na dati, kunya kahoy kataas, dito siya ibabaw nagbuhat og sahag sa iyang sahag. Nagkuha siya mga kahoy, iyang gibuhat dito, gibuhat niya, nahimo ng sahag, nakay sahag. Karon mga kaigsunan, human og buhat sa agila og sahag, nangitlo. Pag humag pangitlo, gilomloman. Pag humag lomlo, gipiso. Napiso na. Karon ang iyang mga piso, naghuhat ra og hatagan og pagkaon sa iyang inahan. Iyan naman sila. Ang inahan, mangitag pagkaon, ituwa sa mga piso. Di ba, huwag yung tanaw ng mga drawing niya sa panat YouTube. Nanganganga ka ng mga piso niya. Nanganganga kayo magbuhat. Bisan pa siguro tiki. Bidlikon ang piso, kahit nga naman daan. Ang agila di ay mga kaigsunan na inahan na ay maayong plano sa iyang anak. Di gusto ang agila na inahan na magpadayon sila ni Antong ilang sitwasyon. Pareha na ang ato kong Ginoo na ato mga maayong plano sa ato. Nga di punta magpabili ni ining sitwasyon.
Sino may gusto hindi na magpabili na ating sitwasyon? Nabi! Tagalog pa. Hindi kami dukha sagana. Amen. Sino may gusto sagana? Ang kinagamihan nga naas imong sa 1,000, gusto mo po ni Ana. Ang kinagamihan nga naas imong pitaka is 1,000. Kung gusto ka nga ang naas imong pitaka buong sa 1,000, ayaw din kasi din ako 500. Gusto sa Ginoo sagana buhay. Kaya kung sagana buhay, dito gagawin. Bisan mag-unsa, mga tukas makdo atong ubay. Sagana naman. Mo ka mga kaigsonan, na ay plano ang inahan sa agila sa iyang mga anak. Pero ang iyang mga anak, wa mag-isip, wa maghunahuna na ay buhaton ng iyang inahan. Karon sa na kumpleto na ang kapatid. Ang gibuhat sa inahan, gikuha tong mga katulong iyang sahag, ipangbira, gikuhaan man o sa ating pangbahay, gikuha ang sahog. Wa kay sahog, ang sahag. Katong mga iyang gibuhat nga murag gilingi, nga mga tunod ba? Mao na naman nahabilin. Mga inig sandig sa mga piso, mutusok kong talinis. Mga niingan ang mga piso, sarap po ning inahanan ng mga panigbuot. Kalami, datong among bahay, iyang gikuhaan, mga baringganaon sa hinunin. Di, wa makasabot ang mga piso nga naani ay maayong plano sa iyang inahan. Diya sa nakumpleto ng gamay at pato, hingingon ng inahan, oy, kamong mga piso, duha ka mo. Tungtong mo sa buko-buko. Tungtong sa buko-buko. Mori at ang ilan, di ang piso, hintong-tong. Ano? Panghawi. Hingingon ng inahan, panghawi. Diritso sila ako. Paksaka pa dito, ingad mga piso. Hindi, bahay. Pahangin man. Pahangin, dagdag na anak. Pero sa kapanahon mga kaigsonan, ang inahan sa agila, di lamang kay ingana, lahat. Di tanawa. Pag ingana pa, di natagak. Ang mga piso nagbalang-balang. Kasabot na nagbalang-balang. Oh, balitot. Nakasinati, mapugda sa inyong kinabuhi kung murang nagbalang-balang na. Nagbalitok-balitok na. Ay kabala ka. Kaysa pag ingana pa sa agila, nagbalang-balang ng iyang mga anak, iingana naman niya. Di ba sakay? Nga naman, kay gusto sa agila, ang iyang mga pisa, mahisama niya. Mga, ang hinaot ko nga, nakuha na kami sa akin. Ang Ginoo, magapanalangin din. Ginoo, salamat sa tulong mo.